Kumusta? Higala ko. Salamat kaayo sa Ginoo nga niya ka nakahimo gayud sa paglabay o pagtan-aw nining ato gayud nga presentation. By the way, nalipay kay ko nga imong gihatagan gayud kini og pagtagad. Ang imo gayud nga paglabay nini dili kini sulagma. May katuyuan kini nga gusto sa Ginoo nga makapaminaw ka nining atong talagsaon nga gibuhat gayud nga video presentation. Ug ako ka ngayon palihog ayaw kalimot og like, share ug follow sa ato gayud nga page. Ug mahimo nga kini nga atong kining video karon nga imo karon nga gitan-aw, i-share kini sa imong gayud nga mga kaila. Salamat kaayo sa imo gayud nga pagbuhat niya na malipay kay ko labaw sa tanan ang pulong sa Ginoo imo kining na-share ngadto sa uban. By the way, kining atong gibuhat karon nga video presentation is a brand new series nga guluhan nato kini og Thoughts of Jesus. Mga pangunahuna sa kinabuhi ni Vinicius. Ug karon nga adlaw mo ni ang una nga topiko nga ato karon nga hisgutan. Salamat kayo nga niya ka kay gusto ko ug gusto ka nga makapaminaw niining ato gayud nga video presentation. So karon ang title sa ato gayud nga una nga topic giuluhan nato kini og How well do you know him? Unsa gayud kita unsa kalawom nga kita mismo nakaila diha kaniya. Now before ko moadto sa unahan, di ba naatay mga kaila, naatay mga higala, naatay mga silingan, classmate kauban sa trabaho, bisan ka nang membro nato sulod sa pulianan. Ang pangutana din na unsa mangyud kaayo ta kaila or unsa kalawom ang atong pagkaila diha kanila. Sa dugay nga higayon, nakita nag-uban nila sa taas nga makatuigan nga ato silang nahimamat, ato bagyod silang naila-ila ug nailhan bagyod nato sila sa pag-ayo. So karon atong tan-awon karon ang usa ka sugilanon sa balaang kasulatan nga magpamatuod sab kung unsa gayud kalawom ang atong pagkaila diha kang Ginoong Hesus. Now, sugdan nako kini sa usa ka sugilanon sa diha nga nagministeryo pa sa Ginoong Hesus niini gayud nga kalibutan. Sa panahon nga diin daghan kaayo ang mga tawo nga diin nangita og kasulbaran sa ilang mga problema, nga nangita og kayuhan sa ila gayud nga balatian. Nadtong higayuna nadungga nila nga si Ginoong Hesus moadto sa ila gayud nga dapit. Pagkakita nila o pagkadungog nila nga naa si Ginoong Hesus, ang tanang mga tawo midasok miadto ngadto kaniya. Ang tanang mga tawo nga di nagdala sa mga problema, nagdala sa ilang mga balatan, miadto kang Ginoong Hesus kay gusto sila og kayuhan. Og sa mabagha nga mga tawo naa niini ang usa ka desperate woman. Nung nganong nahimong desperado kini nga babaye, aduna siya sakit nga iya gayud nga gidaladala sulod sa 12 ka tuig. Ug kini nga sakit wa gyud kaayuhan. Daghana nga mga inila nga mga doktor ang iya gayud nga giadto. Ang iyang tanan nga makabtangan iyang nabaligya para lang gyud nga makabaton siya kaayuhan sa iyang kasakit. Apan wala gayoy kausaban sa iya gayud nga balatian. Munang sa pagkadungog niya nga naa si Hesus, bisan sa mamagha nga mga tawo, kini nga desperate woman miduol nangitag pamaagi bisan sa iyang pagkalisod-lisod ug dasok nato sa kadagan nga tawo, nangita sa pamaagi kay gusto siya kayud makabaton og kayuhan. No, sa iyang unahuna, sa iyang kasing-kasing, unsa ra gyud ang iyang gihandom ug unsa ra gyud ang iyang gipangayo. Ang iyang mga pulong mao kini matud pa sa balang kasulatan, ingon siya, kung makahikap lang ko sa sidsid o sa tumoy sa sinina ni Ginoong Hesus, mamaayo jud ko. Grabe nga pagtuo, mga higala. Kung makahikap lang daw siya, bisan sa tumoy nga bahin sa sinina ni Ginoong Hesus, maayo na siya. So daliun na tong sugilanon, bisan sa kadaghan nga mga tawo, naabot yun o nakabot yun sa babayi ang iyang gihandom. Nagunitan niya ang tumoy o ang sidsid sa sinina ni Ginoong Hesus. Diha-diha, naayo ang babayi. Naayo ang babayi. Totally healed ang babayi.
sa 12 ka tuig nga iyang gihantos ang iyang sakit sa diha nga nakahikap siya sa sidsid sa sinina ni Jesus naayo siya. Ug sa diha nga nakita ni Jesus kining babaye, ingon si Jesus, ang imong pagtuo mooy nakaayo diha kanimo. Pagkanindot sa sugilanon. Ang pagtuo ni ini gayud nga babaye, this desperate woman, her faith mao gayud ang nakatabang kaniya nga naangkon niya ang tinuod gayud na kayuhan. Now niini nga sugilanon mga higala naatay leksyon nga ato gayud nga makutlo. Apan una pa niini gusto na ko isgutan ang importante gayud nga personal contact nato ni Jesus. Now, come to think with me nga katong bayhana bisan bisan gayud sa kataas nga higayon apan ang personal nga contact, ang personal nga pagsalig ni sa babae ngadto sa Ginoo nakatabang na kanya ug importante gyud kana kay nganuman ingon pa din ni casual contact like attending service or reading about him is insufficient, no? Ang ato gayud nga pagkailangan na kaniya miingon ta nga nakaila ko sa Ginoo pero kula ang ato gayud nga binuhatan, dili ka na enough, dili ka na sakto. Kinahanglan mas ato pa yung ipalawom-lawom sama rugod sa gibuhat sa babaye ang iyang pagtuo, ang iyang pagsalig sa Ginoo. Wala lang gihimo niya, wala lang taman sa iya gayud nga sinultian apan iyang gibuhat naagyoy aksyon. So ang casual nga kontak nato sama lang atong pagsimba-simba nato pero walay buhat nga atong gibuhat useless, no? Sama ra ta nga gabasa sa pulong sa Ginoo sa Biblia pero walay application useless, walay pulos na. To truly know him we need conscious effort and living faith. Aron ato gyud siya nga mailhan. Unsa gani? Kung aron ato siyang mailhan, kinahanglan aduna tay conscious effort, action ug buhi nga pagtuo nga ato gayud nga gisaligan ug ato gayud nga gituhuan siya. Now, sa maragod sa usa ka sugilanon, no? Sa duha ka mga higala. Nagtan-aw ang usa ka lalaki insa nga pagkanindot sa langgam. Nag-observe siya sa nature, ingon ang usa ka batan-on, pagkanindot sa langgam. Pero ang ikaduha ingon siya nga pagka maayo gayud sa magbubuhat nga mooy nagbuhat ni ini gayud nga mga mananap uban ang nindot gayud nga kinayahan. Ang point nako is ibiyan nato ang atong unahuna dili lang kaysa sa visual o sa atong makita diha apan more than that nga ato gayud nga mapalapad nga taliwala nining tanan naay gamhanan nga Dios naay magbubuhat naay provider nga dinalang kanimo kanako naghatag siya niini. Dugang pa niini matud pa sa usa ka libro The Desire of Ages pages 344-347. To talk of religion in a casual way, to pray without soul hunger and living faith avails nothing. Sa di ay kung magdiskuta og relihiyon in a casual way, nagampo ta, no? Without soul hunger, wala gyud tong ato bitong gihandom gipangayo, wala gyud tong atong kanang gusto gyud nga pangayoon, walay buhi nga pagtuo unsa gani ni avails nothing, walay pulos. It's useless, makaigsunan. A nominal faith in Christ which accept Him merely as a Savior of the world can never bring healing to the soul. Ang normal na to nga pagtuo. Manang ingon ang balang kasulatan, kung nakaila lang ta niya pero wa na to gituman ang iyang makabubuton, kitang tanan bakakon. Wa tay maayo ug sakto nga relasyon diha kaniya. So, unsa man natong atong makultivate ang atong tinuod nga relasyon diha kang Hesus. We need to treat scripture study as encountering a person, not just reading. Every word nga naa diha sa balang kasulatan, pulong na sa Ginoo nga nakigsulti siya nga nakanimo. Every word nga ato ma-encounter, accept it nga diin si Hesus nakigsulti nga nakanimo kanako. Focus on Jesus as our creator, as leader, Son of Man, Mediator and King, Provider. He is our Savior, Redeemer.
focus ni anak gayud nga bahin makaigsunan. Mas ipalapad na to atong unahuna nga dili lang siya usa ka tawo nga di nagpakamatay, nabanhaw o mubalik apan more than that iyang mabuhat mahimo sa imo ug sa ako gayud nga kinabuhi. The more we learn about him, the more deeply we love him. Pagkanindot. So the more nga ato siyang mailhan, the more nga atong mailaila sa Jesus, the more nga unsa man magkatunta sa iya, the more nga unsa man ato siyang higugmaon. Remember, prayer and preaching without the exercise of living faith in God will be in vain. But in touch of faith opens to us the divine treasure house of the power and wisdom. This living faith is our great need today. Pagtuo nga diin makapabuhi, makatabang sa ato gayod nga kinabuhi ug sa atong pagsalig diha nga na kaniya. It was the conscious, deliberate touch of faith that wrought such great blessing for the woman of Galilee. Unsa gani? Conscious, di man ina, conscious and deliberate touch of faith. Kinahanglan, dili lang kay taman sa itong unahuna, o dili buhato nato. O kanang atong unahuna nga dako, buhato nato na, nga mas mapadako ug maila nato, nga siya gamahanan ug makatabang sa imo ug sa ako gayud nga kinabuhi. And lastly, higala, there is so much to learn about him. And the better you know him, the more you will love him. Karon nga adlaw, atong himuon ang pag-ila nga na kaniya. Unsa man ang imong problema, unsa man ang imong gihambin karon na kay balatian, learn to know him. Learn to trust him. Learn to cultivate a strong faith diha sa ato gayud nga Ginoo. The more nga atong mailhan siya, the more nga masaligan nato siya, the more nga mailhan nato siya, the more nga kita confident ining kalibutan na, the more nga mailhan nato siya, the more nga kitang tanan makabati og satisfaction taliwala ni ining mga tentasyon ni ining kalibutan na tungod kay siya. He is everything. He is our treasure. Daghang salamat. I hope nga ikaw napanlanginan sa ato gayud nga presentation karon nga adlaw. Og akong giampo nga ang Ginoo baga panalangin kanimo uban ang imo gayud nga pulyanan. Palihog, ayaw kalimot. Kung naa kay giganahan sa ato gayud nga presentation, please leave a comment sa comment section, no? And please share niini gayud nga video. I know nga daghan pa ang panlanginan ini. Og naot ko nga sa sunod di gayon daghan pa ang imo gayod nga makatunan sa diha nga ato gayod nga dungagan pa ang ikaduha nga topic nining ato gayod nga series, Thoughts of Jesus. God bless kanimo igsoon.